Amen. Amen. Mayong gabi sa tanan. Kumusta man mo? Atong dunganan daw, bi. Kumusta man ta? Prosperous, healthy, and wise. Amen. Tinod yun na mga igsoon, basta naata sa Ginoo, blessed gyud kay ta, di ba? Amen. So, karon mga igsoon, salamat kay tang tanan kay bisag gaulan, blessed kay ta nga naata karon. Amen. And panalangin pagdugang ihatag sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Amen. So manindog tang tanan. Hallelujah. Atong basahon diya sa kung may Bible mga igsoon, diya sa Colossians 2:6-7. NLT version akong basahon. And now, just as you accepted Christ Jesus as your Lord, you must continue to follow Him. Let your roots and grow down into Him, and let your lives be built on Him. Then your faith will grow strong in the truth you were taught, and you will overflow with thankfulness. Magampo ta. Father God, Lord, daghang salamat Ginoo nining kagabhion. Ikaw Ginoo matinud-anon sa mong tagsa-tagsa kang kinabuhi. Salamat kay Ginoo nga ang tanan Ginoo imong gibuhat ang tanan para sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Lord. Salamat sa imong gugma, salamat sa imong pag-usab kanamo. Ginoo, karon Ginoo, salamat Ginoo nga ang tanan imong mapulong ugad matisok gayud sa among tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Makapanglingkod ta palihog mga igsoon kamo. Hallelujah. Amen. Sa ato ang mga karon nga March mga igsoon, nagisgot man kita about sa change, di ba? Change una atong gisgutan to. Nagisgot ta change, unsa to? Change destination. Di ba? Change destination, change direction. Dayon ang sunod is change heart. Karon mga igsoon, magisgot pud kita about maghisgot og change relationship. Change relationship or ang pagkaginoo and lordship diha ni Jesus Christ. Ako ning titulan pud mga igsoon o kinsa ba ang masunod? So sa atong pirmiro nga change nato mga igsoon, nagisgot about sa destination. Tungod kay sa unang panahon nga wala pa ta nakadawat ni Jesus as our Savior and Lord sa imong kinabuhi. Ang atong kinabuhi, ang atong padulngan, ang atong destinasyon gayod is padulong gayod sa kalaglagan. Di ba? So mauna nga, pero salamat sa Ginoo, tungod kay dunay Jesus, dunay Ginoo mga igsoon, ngaming anhi diri sa kalibutan, aron og ikaw ug ako mga igsoon makadawat anang makadawat sa gugma sa Ginoo aron kita dili mapadulong ngadto sa kalaglagan. Di ba? So maunang gigihimo niya ang tanan mga igsoon para lang kanimo ug kanako aron ang imong padulngan unta nga dili maayo iyahang gihatag niya ang iyang kinabuhi para mahimo ka ug ako nga makaabot anang destinasyon mga igsoon nga unsa man life eternal o kinabuhing walay katapusan. Amen? So, ingon ana ang gugma sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ug mauna mga igsoon, ang ikaduha mga igsoon is about change heart. Ang humanta nga nahimong naluwas, sunod niyang iyang pagabuhaton is ang atong kasing-kasing nga iyang pagausbon. Di ba? So kinahanglan day mga igsoon nga mausab ni ang atong kasing-kasing. Pag-usab sa atong kasing-kasing, dunay pagdawat nato ni Jesus as our Lord and Savior sa atong kinabuhi, musunod ang atong kausaban sa atong kasing-kasing. Once nga mausab gani ang atong kasing-kasing kung nauna mga igsoon, then magkasunod na dayon ang malipay na dayon ang imong kinabuhi diya sa Ginoo. Di ba? Amen mga igsoon. So ang ato ading kasing-kasing mao na nga dunay kausaban nga nahitabo nimo. Nganuman, tuon kay nausab naman ang imong kasing-kasing. Sa una, dili kay kaganahan mo unsa ni? Dili kay ganahan mo pasaylo sa uban. Karon ganahan na ka mo pasaylo. Di ba? Nganuman, giusab naman ang imuhang kasing-kasing.
Diba? So mauna sa atong kinabuhi mengson, ganahan na po ka mo pasaylo sa ubang mga tao, o ikaw po mo dawat na po ka pasaylo nga naman, giusab na sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Ingon ana ang gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon. Gusto niya nga dunay kausaban nga mahitabo kanato. Dunay gusto nga dunay Dios mga igsoon nga gusto nga mausab ang imong kinabuhi. Tungod kay ang atong kinabuhi samtang naata nining kalibutan na daghan yung kaayong mga, ang kalibutan mga ison, puros, grabe kay ang mga, mga dili, mga maayo, mga sala, grabe kayo. Pero ang Ginoo mga ison, gusto ang Ginoo nga mausab ang atong kinabuhi. Mauna nga, doon natay change destination, doon natay change heart, change direction. Karon mga ison, ang atong pag-isgutan is about the Lordship of Jesus Christ. Amen? Gusto ang Ginoo maison nga mausap po ni ang atong change relationship, ang atong relasyon diya sa Ginoo. Tuon kay giusab naman ta sa Ginoo, nakadawat naman ta ni Jesus Christ as our Lord and Savior sa atong kinabuhi. Kinahanglan day pud mga igsoon nga siya maoy ang ato ang Dios o atong Ginoo sa imuhang kinabuhi. Dili lang kutob nga nausap ang atong kasing-kasing. Dili lang kutob nga kabalutan nga doon natay destinasyon kinabuhing walay katapusan. Mintras naapatan ning kalibutan na igsoon. Mintras naapata galakaw-lakaw pa na ning kalibutan na. Mintras gatrabaho pa ka. Mintras gamata pa ka. Mintras gakaon pa ka mga igsoon. Inumduman nato nga ang Dios, ang Ginoo, kinahanglan ang ato ang si Jesus Christ, mao ang ato ang Ginoo sa imuhang kinabuhi. Ginoo na ako, Ginoo pod sa imuhang mga igsoon. Amen? Amen mga igsoon. Mao na nga, we must understand our lives before kini mga igsoon. In John 10:10, ako naman, ang kawatan mga igsoon, mianhi diri to steal, to kill, and destroy. Ha? Ang yawa mga igsoon, mianhi din sa pagkawat, pagpatay, o paglaglag. Iyahaning tangtangon, iyahaning kawato ning kinabuhi o kining joy nga naana nimo. Giusab na ta sige duna natay kalipay, tangtangon na sa yawa mingson iyan ang kawaton. Iyan ang kawaton ba na bantayan nato mga igsoon. Mintras nagnaata dinhi pa, mintras buhi pa ta, mintras wala pa ta nakaabot sa langit mga igsoon. Ang yawa pud nagbanat-banat po na siya iyahan ng tangtangon na nga naa gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Pero salamat gyud kay sa Ginoo mga igsoon. Salamat sa imuhang Dios, salamat sa atong Ginoo nga si Jesus Christ. Tungod kay dili niya kawaton ng kalipay nga naa nimo. Iyan ang ihatag mga igsoon. Iyan ang ihatag ng kalinaw na animo. Nga imong nagkinahanglan kag kalinaw, iyan ang ihatag. Ang kalipay nga imong gusto, iyan ang ihatag mga igsoon. Maunay nakanindot sa imuhang Dios. Maunay nakanindot sa atong Ginoo mga igsoon. Tungod kay unsay ganahan nimo, iyan ang ihatag nimo. Tungod kay siya ang atong Ginoo. Mauna nga sa atong kinabuhi mga igsoon, kinahanglan gyud nga makahibaluta nga ang atong Ginoo, si Jesus Christ mao ang ato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen? Siya ang atong Ginoo. Unsa man ang Lord mga igsoon? One having power and authority. Or Lord means is honor and master. Amen? So kung honor man gani, unsa may buot pasabot og honor. Ha? Tag-iya. So siya na'y tag-iya sa atong kinabuhi. Dili na ikaw may nagdumala sa imong kinabuhi. Ingon man siya ni master. Ang master gani, unsa man, siya may magbuot nimo. Daghan mang panahon, sa una, kita may magbuot sa atong kaugalingon. So buot pasabot, kita mo ay ang master sa atong kaugalingon. Sa una, gusto ta mo adtog, dili mga maayong lugar. Unsa man, mo adto kita. Nga naman, kita may master. Pero karon mga igsoon, ang Ginoo na may Ginoo sa atong Ginoo na may master sa atong kinabuhi. Unsa man, mao nang ganahan na ta nganong panayon kay kag simban mo anhi na ka. Babasahon na kag Bible, mubasa na ka. Panaon na kag cell group, mo anha na kag cell group. Ngano man, siya naman ang imong Ginoo. Inyong nasabtan mga igsoon, nan kay siya may Ginoo sa atong kinabuhi na. Igsoon, atong tumanon ang iyang makapahimaya sa iyang kinabuhi mga igsoon, sa iya. Amen? Nasabtan mga igsoon.
So, karon mga igsoon, it means, kini siya, it means nga, He is your number one. Kung Ginoo nimo siya mga igsoon, siya gyud ang number one sa imong kinabuhi. Amen? Change relationship means making Jesus your number one and top priority sa imuhang kinabuhi. Top priority. Number one. Dili number two. Ha? Dili number two ang atong Ginoo. Siya mao ang number one o top priority sa imuhang kinabuhi. Yes, do na man trabaho man ta. Yes, do naman tayo trabaho. Pero yes, do na tayo pamilya. Yes, do na kay asawa, do na kay bana. Dili na mao'y number one nimo. Ha? Dili na mao'y mong top priority sa imong kinabuhi karon. Kung dili ang Ginoo ay top priority sa imong kinabuhi, mao bining-ingon ang Ginoo, unaha ko ninyo pagpangita. Nganuman tungod kay diya kung uno nato ang Ginoo sa atong kinabuhi, kung number one siya sa atong kinabuhi, maigsoon, musunod yun na ang daghan unsa may mga pagkinahanglan nimo, o unsa may imuhang unsa may imong desire sa imong kinabuhi. And all these things, ingon siya, shall be added unto you. Ngano, tungod kay siya mao ang atong Ginoo. Siya may imuhang Ginoo mga igsoon. Amen? Atong pakpakan ng Ginoo niya na. Hallelujah. So, kay siya may atong top and number one priority. What does this requires? Or unsa may ang kinahanglan mga igsoon, aron mahimo tang ang ato ang relasyon diya kaniya, mahimong malig-on. Ha? Unsa may require nga mahimong malig-on atong relasyon diya sa Ginoo. Because mao ni ang atong pagahisgutan karon mga igsoon tuon kay gusto ang Ginoo nga ang atong relasyon, mausab ang atong relasyon diya kani amin. Gusto niya nga ang atong relasyon mas maduol ta diya ba? Ang atong relasyon diya kaniya. Malig-on ang atong relasyon diya kaniya. Unsaon mga igsoon, mao ni atong gibasa ganina, but ato na lang ditsoon ni siya. Una ug number one di ay mga igsoon mao kini, you must continue to follow Him. Ha? You must continue to follow Him. Sayon ra kayo nga mostorya nga mo follow. Sayon ra kayo nga moingon, yes, mosunod jud ko. Sinugdanan, lami pa kay mo follow sa sinugdanan, okay kay ang pag-follow nimo ni Jesus, okay kay pag-follow nimo sa iyang kabubuton, but sa tunga-tunga, daghan kayong mga tao mangod mga igsoon nga nangawala na karon. Ngano man tungod kay sa pirmero dali pa kayo sunod, grabe gyud kay ang ilang pag sunod diha sa Ginoo. But wala nila na nabantayan nga wala na sila na ming continue o wala sila ming continue to follow sa iyaha mga igsoon. Diha sa tunga-tunga nga bahin o sa ilang paglakaw, pagsunod ni Jesus igsoon sa ilang sa Ginoo. Wala nila nabantay nga nahimong nalayo nang sila sa Ginoo. Ngano? Because siguro doon ay mga pagsulay baka. Siguro doon na ba kay mga problema baka. But kita nga atong Ginoo mga igsoon, sa parehas bitaw ning kumusunod ganita mga igsoon diha sa Ginoo. Kinahanglan ta nga bala pag dunay pay mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Kung problema man na, sunod lang gyapon. Kung pagsulay man na, sunod lang gyapon ko nimo Lord. Musunod lang gyapon kung doon na may mga bisag unsa na yung pagkinahanglan nga grabe na kay mga problema baka musunod lang gyapon nimo Lord ngano man. Because kung musunod ka sa Ginoo, mupadayon ka pagsunod sa Ginoo, mo continue to mo follow sa iya, kabalo ka mga igsoon, dunay reward nga gihandam niya sa mga tao nga muhuman o mutapos sa finishing line igsoon. Amen? Pakita ko no ko og ming apil og lumbag dagan nga wala nakahuman sa finishing line unya dunay reward. Naawala. Di ba? Maura po na sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Sama rata nag-apil ta sa lumba sa dagan. Kinahanglan kay ming apil man ka sa lumba sa dagan, kinahanglan ka maigsoon nga mupadayon jud ka igsoon. Ngano man tungod kay kabalo ka, pag abot nimo sa finishing line, dunay reward ang nagpaabot didto igsoon.
Dunay reward ang gipaabot ito. Mientras naapat aning kalibutan na, yes, dunay mo bira nimo. Yes, dunay mo ang yun mo ang yawa mga igsoon. Grabe ang yung mga buhat-buhaton para lang yun nga di ka maabot sa finishing line. Unsa man kinahanglan lang yun ta nga mo padayon mga igsoon. Unsa to yung number 1 gani nga continue to follow Him. Tuon kay kung mo follow ta niya mga igsoon, dili gyud ta mahimong masalaag. Diba? Kay nga naman, for I know the plans I have for you declares the Lord. Ingo kabalo man ang Ginoo sa ato ang agianan sa tinud-anay lang maaboy na siya nga, I am the way, the truth and the life. Diba? Siya man ang dalan mga igsoon. Siya may kabalo sa atong ugma. Siya may kabalo man igsoon. Siya may atong Ginoo. Ang Ginoo nga imong gialagaran igsoon, kabalo siya sa imuhang kaugmaon. Mauna kay kabalo man siya sa atong kaugmaon, mauna kinahanglan ta og angayan gyud nato ta nga mo follow diha kaniya. Amen. Pakpake ang Ginoo niya na maigsoon. Amen. Hallelujah. Mauna kini mga igsoon na akong nasulat ri. So do not stop, do not quit. Ha? Ayaw paghunong, ayaw pag-quit igsoon. Quitters never win. And winners never quits. Amen? Inyong nasabtan? Ha? Quitters never win. Dili gyud na makadaog nang mo, dili gyud makadawat o kadaugan nang mo quit mga igsoon. But ang mga winners, unsa mga igsoon, dili gyud mo quit. Amen? Kinsay mga winners diri? Amen? Dahil isang mga winners, baby na. Amen? Kita mga igsoon, alay ko ng Ginoo. So mao na sa atong tagsa-tagsa padayon lang mga igsoon diha sa paglakaw kauban ni Jesus until makita ang kausaban sa imuhang kinabuhi. Padayon lang mga igsoon. Siguro ang imong bag-o pa kakaron, yes, nakadawat ka ni Jesus. Padayon lang. Padayon lang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Padayon lang pag-follow diha niya. Yes, ang imo sigurong pamilya, ang imong mga barkada mo, yaga-yaga nimo. Yaga lang na sila imong barkada. Oy, mga usahay gani. Siguro doon ay naka-experience ani nga magdala na gay tag Bible, ingnon na tag pastor. Iba ahamang ka po na. Pastor, sige lang nagyagagan. But sige lang. Yaga-yaga lang mo, padayon lang yapon mga igsoon. Padayon lang yapon. But one day mga igsoon, makaingon na day na sila. Ang tanang magyaga-yaga nimo, maghingon-ingon pastor nimo, mangutana na nimo dayon. Unsang oras ang inyong simba? Diba? Nga naman, nakita na nila ang kausaban sa imong kinabuhi. May nahanglan lang yun nga mo padayon. Padayon lang yun to follow diha kaniya. Ang Ginoo mga igsoon, ug mousab yun na sa atong kinabuhi mga igsoon. Amen? Atong bakbakan ang Ginoo niya na. Amen? Hallelujah. It requires total surrender. Mo-surrender lang yun diha kaniya. Amen? Ikaduha mga igsoon, you must be rooted down into Him. As Christian, kita nga mga Kristohanon igsoon, sama ta sa usa ka kahoy ba? Di ba? Ang kahoy mga igsoon, kinahanglan ang kahoy aron mamunga unsa man. Karon mamunga gyud siya, kinahanglan nga mahimo gyud ang iyang ugat. Mangugat gyud kay igmilan kay kung sa gawa sa ibabaw ra bitaw nang ugat, sa ilitan example kanang mangga. Pero ibabaw ra na niya ang iyang ugat, murag dili gyud na siya mamunga siguro kay dayon makuan pod kining dali ra kung dunay mga bagyo, matuwang dayon siya. Di ba? Mao na nga sa atong kinabuhi mga igsoon, kinahanglan dita sa atong tagsa-tagsa kaugalingon nga sama ta sa usa ka kahoy nga nahimong mangugat ug maayo. Unsaon nato nga mahimong mangugat ug maligon gyud ta diha sa iya mga igsoon? Kinahanglan ta nga mohimo tang mubuhat gyud or mahimo tang makabalo nga ang Ginoo mao nga ato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Ato yung buhaton nga ang kabubuton sa Ginoo. Atong basahon ang pulong sa Ginoo.
Atog yung tagaag panahon ang pulong sa Ginoo igsoon. Basaha ang Bible. Basaha gyud nato ang pulong sa Ginoo igsoon. Ngano man tuon kay mauni usa nga mahimo tang muugat maigsoon ug motubo diya sa atong Ginoo. Ug paghuman natog tubo maigsoon mamunga gyud ta igsoon. Amen. Mao na sa atong kinabuhi. Kinahanglan ta nga mahimo ta ma-rooted gyud diha kaniya. O ang atong pagtuo mahimong mutubo diha kaniya. Nga naman tungod kay makakuha ta og mga vitamins diha sa iya mga igsoon. Di ba? Ang kahoy mukuha man na siya mga vitamins diha sa ilalom sa yuta, di ba? So maura po na sa atong kinabuhi. Unsaon nato nga mahimong malig-on pud ta diha kaniya. Aron mo tubo pud ta diha kaniya. Hinahanglan ta nga mas mulaulom pagyud ang atong pagtuo diha sa atong buhi nga Dios ug diha sa atong Ginoo maigsoon. Diha sa pulong sa Ginoo. Ingon siya Salmo 1:3 mga igsoon. That person is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in its season and whose leaf does not wither, whatever they do prospers. Amen. Sa Bisaya mga igsoon, ingon siya, sama siya sa kahoy nga gitanom sa daplin sa sapa, nga mamunga sa panahon sa tingbunga, ug dili malaya ang mga dahon, ug ang tanan niyang buhaton magmalampuson. Amen. Kinsay gasulti niini mga igsoon? Ang imong Ginoo. Kinsay gasulti nina? Ang imong Ginoo, akong Ginoo. Panahon di mga igsoon nga tingbunga iyatang pabungahon. Amen. Kung dili pud malaya ang ato ang mga dahon nga naa nato ug ang tanan nimong pagabuhaton magmalampuson. Ang tanan nimong pagabuhaton maigsoon mamalampuson. Amen. Unsa mahimong mga pagabuhaton basta makapahimaya sa Ginoo igsoon, mahimo ginang malampuson nganuman tuon kay ang imong gamot mga igsoon nahimong naa diha sa Ginoo ug nahimong mingtubo diha pod ang imong kaugalingon diha sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Amen. Mao na sa atong tinagsatag sa kakinabuhi nga angay natong pagabuhaton. And naging nga ikatulo igsoon, but before ang ikatulo, it requires there nga total submission. Mo ginanglan gyud ta nga mo submitar diha sa Ginoo. Once nga mo submitar ta diha sa Ginoo, mo submitar ta diha sa pulong sa Ginoo. Unsay istorya diha sa Ginoo? Unsay istorya sa pulong sa Ginoo? Kinahanglan atong pagatumanon. Kinahanglan nga mo submit ta diha na igsuon. Amen. Once nga atong isubmitar diha sa pulong ang atong kaugalingon diha sa Ginoo, siya na ibahala niya ang tanan. Di ba? Siya na ikabalo niya ng tanan. Ikatulo mga igsoon, mao kini. You must be built on Him. In Matthew 7:24-27, mga igsoon, itong pagabasahon, anyone who listens to my teaching and follows it is wise, like a person who builds a house on a solid rock. Though the rain comes in torrents and flood waters rise and winds beat against that house, it won't collapse because it is built on bedrock. But anyone who hears my teaching and doesn't obey, it is foolish, like a person who builds a house on sand. When the rains and flood comes and the winds beat against that house, it will collapse with a mighty crash. Inyong nasabtan mga igsoon. Sama ta sa usa ka susama pud ta sa usa ka building o usa ka balay. Kinahanglan day ang atong kinabuhi mga igsoon nga mahimo tang ma-build o mahimo tang natukod diya sa bato mga igsoon. Nganuman kay kung ang ato kung natukod ta diya sa insakto bitag foundation big igsoon. Kung maot ang foundation, ang building gani, kining building nga Megson, grabe ang foundation ni lawom kayo. Kay kung dili lawom ang foundation mga inigson, dali ra gyud og matumpag yun. Gamayng linog, matumpag na day na siya.
Kita kag mga building nga tagas kayo, magkataas gani nga building, magkalawom po na ang ilang foundation igsoon. Mao na sa atong kinabuhi di ay. Kinahanglan nato ang atong foundation igsoon diya sa Ginoo, magkalawom po ni siya. Kinahanglan din nga mahimo tang atong foundation diya sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Mahimo tang mulawom ug mulawom pagyud ta diya kaniya nganuman aron kung maabot ang mga pagsulay. Kung aron moabot ang mga bagyo, o maabot man ang mga linog igsoon sa atong kinabuhi, sa imong kinabuhi. Igsoon ingon siya, anyone who listens to my teaching and follows it, it was like a person who builds a house on a solid rock. Igsoon, anyone, ikaw man igsoon, o bago man ka nga nakaimong nakaila sa Ginoo. Igsoon, apil ka nga sa anyone. Apil po go niya na, who listens and follows sa pulong sa Ginoo, maigsoon, sa teaching ni Lord, and follows sa iya, mahimo tang wise. Nga naman, tungod kay ang atong foundation diya sa pulong sa Ginoo. Amen? Mauna kay ang atong foundation diya man sa pulong sa Ginoo, igsoon wala gayoy makahimo pagbungkag niini. Dili mahimong kung dunay linog, dili na maparog igsoon. Nga naman, pulong na sa Ginoo, pulong na sa imuhang Ginoo, pulong na sa Ginoo nga ato ang gibutang sa atong kinabuhi. Mao na nga importante day kaayo ang pulong sa Ginoo. Importante kay ni sa atoa. Dili nato ni pasagdaan. Dili nato ni baliwalaoning pulong sa Ginoo. Kay Ginoo man nimo siya, nan atong basahon ang pulong sa Dios, pulong sa Ginoo, mao ang Biblia. Aron ang ato ang pagtudya kaniya, mahimo kining mulig-on igsoon. Amen? So kung panahon nga dunay mga pagsulay, dili na makulaps because do nata di ata nagsalig o diya ang atong foundation diya sa Ginoo. And it requires kini maigsoon total obedience. Amen? Mao nang miani na tag church, mao nang miani na ta og simbahan igsoon, mao na nang apil na ta og sa mga bulaton diya sa Ginoo because ming obey na ta sa pulong sa Ginoo. Igsoon, padayunon nato ni ang pag-obey diya ni sa pulong sa Ginoo. Tungod kay kung once nga mo-obey ta sa pulong sa Ginoo, once na mo-obey ta diya sa teaching ni Lord sa atong kinabuhi, igsoon, siya na'y bahala sa tanan. Sa tinud-anay lang na igsoon. Siya na'y kabalo sa atong kinabuhi. Once nga mubuhatan ni may igsoon, ang ato ang pagtuo diya sa Ginoo. Ang reward nga ato ang paabot igsoon, ato ginang makuha gina maigsoon. Tinod-anay lang na. Kinahanglan lang kita nga mo buhat sa kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen? Mao na nga kinahanglan lang gid ang ato ang kinabuhi. Ang atong pagtuo, ang atong pagkakristohano, ang imo ang pag-ila diya sa Ginoo, kinahanglan lig-on og lig-on lang gyud ta mga igsoon. Kay kung dili ta mahimong malig-on, mao toy ginaingon nga ang yawa grabe ang iyang pagbira nato. Kabalo man gud siya. Kung dili ta kung di bitaw ta kahuman sa atong atuanan or atong sa finishing line mga igsoon, kabalo gid siya nga dili kita maka-reward. Di ba? Mangangin siya ba? But kita mga igsoon gitudloan ta karon nga atong Ginoo ug andam siyang mohatag ang reward basta mopadayon lang kita diha kaniya mga igsoon. Amen. Mao na nga kinahanglan ta nga moobey ta diha sa pulong sa Ginoo ug mopadayon lang kita, and it requires total obedience sa atong tagsa diha sa Ginoo. In conclusion mga igsoon, diha sa Matthew 7:21, not everyone who calls out to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven. Only those who actually do the will of my Father in heaven will enter. Dili tanan mga igsoon magtawag na ako Ginoo, Ginoo nga makaadto sa langit o sa kingdom ni Lord. But ang ingon niya only those who actually do the will of my Father. Nang landay tinamay igsoon nga mubuhat lang gyud ta sa kabubuton sa Ginoo aron mga igsoon makaabot ta anang kingdom nga gihatag giandam sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen.
In Colossians, mga ison, sa atong gibasa ganina, ingon siya, and now, just as you accepted Christ Jesus as your Lord, you must continue to follow Him. Let your roots grow down into Him, and let your lives be built on Him. Then your faith will grow strong in the truth you were taught, and you will overflow with thankfulness. Amen? Mauna may igsoon sa atong kinabuhi. Unsa to'y una may igsoon, kinahanglan nga you must continue to follow Him. Ikaduha igsoon, you must be rooted down into Him. And ikatulo, you must build on Him. Daan ang paghiya mga igsoon, ang atong relasyon diya sa Ginoo, mahimo tang mas mudot-dot o mahimo pagitang muligon ang atong relasyon diya sa atong Ginoo mga igsoon. Amen? Atong pakpakan ng pulong sa Ginoo igsoon. Salamat sa Ginoo. Kinsay miangkon nga siya nakabaton sa kaluwasan pinagi sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Ang ato bitang kaluwasan gihatagan o kasiguruan sa Ginoo. Katong kaluwasan pinagi ra gyud sa pagtuo. Ang kaluwasan importante nga mabatunan nato samtang buhi pa ta. No, dili ka nang naanata sa asarapit. Nasa gibutang na sa kuan sa kahoy o gilubong na. Ang kaluwasan importanteng mabatunan sa tao karon mao na nga dunay gitawag og change destination. Katong gisgutan ni pastor ako lang ning i-wrap up nga imbes ang tao padulong sa impierno kay nakapanunod og sala, apan salamat sa Ginoo nga gitagag solusyon niya ang sala nga napanunod sa tao nga gisulutan sa kamatayon. Namatay siya aron mabuhi pod ta, mabuhi atong espiritu ug makasiguro ta nga matug langit inigbiya nato sa atong lawas. Amen. Ang tao dunay kalag. Asa day ang parte sa tao nga naik ang gitawag og kalag? Kanang atong una-una, atong pagbati ug pagbulutan maunay atong kalag. Maunay nagpuyo sa atong lawas. Atong lawas panudlanan sa atong kalag. Usahay, mas dako kayong gihatagag pagtagad sa tao ang lawas. Wala tagag pagtagad ang kalag. Apan salamat sa pulong sa Ginoo nga nagiya ka nato nga importante sa Dios atong kalag. Kay maunay mo puyo sa walay katapusan. So ang taong luwas doon na bag-ong direksyon sa kinabuhi. Dili na siya nagsubay sa dalan nga padulong sa impierno, kinabuhi nga dautan, kundili ang yang direksyon bag-o na pag kinabuhi nga matarong, ingon nga ang Dios matarong. So, tungod kay naluwas na, giusab na sa Ginoo ang heart. No, ang kasing-kasing, munang kalag. Gihumok na. Kani adto, kuan kayo, apurahonon kay simba karon, mag-una na pagsimba. Kaganina sa first service, igo lang ming nanaog, daghan na kay nag-atang sa silong para second service. Naanay kasibot nga musimba sa Ginoo. Naanay kalipay mo basa sa Biblia. Ngano man, nahumok na ang kasing-kasing. O karon, di lang taman diha. Nga nakabaton ka kaluwasan, nahumok imong kasing-kasing. Importante, makigrelasyon ka sa Dios nga mahimo nimong Ginoo. Makigrelasyon. Ang imong giani diri, ang gipaila sa imuha, dili relihiyon. Si Jesus, dili relihiyon. Si Jesus, importanteng mabatunan, ingon nga imong relasyon, ingon imong Ginoo. So kana diayng relasyon, bot pasabot, dunay koneksyon. Sa napata sa lawa, tay koneksyon, ka nagbuhatag dautan. Pero karon nga luwas na, importante nga nakabaluta nga doon natay koneksyon kauban sa Dios. Kisa doon na koneksyon sa Ginoo. Kinsa naman ang Dios among kinabuhi, siya na akong Lord. Mauna siya ang relasyon. So nga atong gisudlan diri, ni atong taning buildinga, nagkausa ta kay si Jesus atong Ginoo. Na ako'y relasyon sa Diyos, ako'y relasyon sa Diyos, mo nagtigom ta, aron mo simba ta sa atong Diyos. Nga nahimo natong Ginoo. Importante ba ning relasyon, Igsoon?
Diri sa kalibutan, naka-experience tag relasyon. Ginikanan sa mga anak. Amen ba? Paryente, estudyante sa mga magtutudlo, empleyado sa ilahang boss nila, relasyon na. Pero ang mga relasyon diri sa kalibutan, taman ra diri. Pasig doon na pa kay, siguro ang uban, bisag Kristohano na, doon na pa relasyon sa mga butang nga dili maayo. Apan kinahanglan, nga atong desisyonan, nga mahimo natong Ginoo si Ginoong Jesus. Mao nay relationship with God through Jesus Christ. Doon na kay connection. Kung doon na kay connection, dali ra gyud kaayo, dool ra gyud kaayo ka sa Ginoo, kay doon naman kay relasyon. Kung doon na kay relasyon sa presidente, sulod gawas ra kas palasyo. Kung na kay relasyon sa Ginoo, sulod gawas lang ka naa kay access diha sa Dios. Palakpakan na to ang Dios ana igsoon. Ug tungod kay ato maning buhaton, don't stop. Ayaw hunong diha nga naluwas ka. Ayaw hunong nga nausab imong kasing-kasing pakigrelasyon sa Dios. Naa di ay gitawag og forever. Merong forever. Dili sa imong bana, dili sa imong uyab, dili mo sa imong asawa. Ang forever is Jesus is my Lord. Muna'y forever nga relasyon. Muna nga, gikuanan tag, gitagaan tag paagi. Katong gisgutan ni Pastor Joey, pamaagi to na to, aron makabaton tag padayon nga koneksyon o relasyon sa Dios. Kay kung di na to ni buhaton, ang atong relasyon sa Ginoo, siguro, taman rag 2 ka bulan, taman rag 3 ka bulan, kay uban usa ra ka tuig. Kay wa man nila buhata ang ilang parte sa ilang relasyon sa Ginoo. Dunay daghang nagbulag nga mga magtiayon. Labi ng lagyo bitaw nga magtiayon. Dili na kaayo nagdugtong, walay communication. No, ang babayi diri wa na gimingan na siyang bana na kasagara sa relasyon nga wala mahimong makonek bitaw, kasagara nagbulag. Diha sa atong relasyon sa Ginoo, kadaghana namiya sa Ginoo kay wa nila atimana ilang relasyon kauban sa Dios. Ako diri maigsoon, I'm 30 kapin nga years. Mga 35 years na akong relasyon uban sa Ginoo. Giunsa man ako pag kinabuhi ang 35 years akong relasyon. Doon ako'y gibuhat. Giingnan ta ni Pastor Joey. Una, ning padayon ko. Nagsakit ko, nagpadayon ko. Namatay akong bana, nagpadayon ko. Gikuhaan mig business, nagpadayon ko. Kalipay, kasakit, kanihit, kadagaya, may padayon ko. Woo! Diha sa Facebook, daghang kay ka-follow sa wa nila mailhi. Ay mo takag follow anang pindot-pindot nga follow nga mo kaila. Follow Jesus because He is the way, the truth, and the life. Walay mawala nimo. Siguro ka, dili ka maglakaw sa kangit-ngit kung magsunod ka ni Kristo kay siya kahayag. Dili gyud ka masalaag kay siya kamatuoran. Di yung ka mamatay kay kinabuhi siya. Wa gyud mawala nimo kung si Kristo imong Ginoo. Pero kung mubiya ka, mawala ang tanan nimo hasta pa imong kalag. Ang pinakabugo nga Kristohanon kanang mubiya sa Ginoo. Pinaka alaot. Nakabalunas ka matuoran, pero gituyo gyud niya nga mo separar ang relasyon sa Ginoo. Muna igsoon, continue to follow. Follow. Unsa may akong i-follow ni Jesus? Follow the Word of God. Sadang magbasa ka sa Biblia, sunda, sugta, buhata. Maunay mo follow. Kanabitaw na sa TikTok na nag-follow. Parihag-hapog sinayawan sa TikTok ay nag-follow. Follow Him.
Salamat nga nag-follow gihapon ka hantod karon. Diri ka last year o niya karong tuiga na gihapon ka. Sunod tuig na gihapon ka. Inig pagbalik sa Ginoo na ara ka. Excited kayo karon sa akong pag-follow ni Lord for 35 years. I know hapit na siya mo balik. O I know kuhaon ko niya o kuhaon po kaniya. Kaya katong ka-follow niya, di yun niya i-reject igsoon. Follow Him. Ayaw lang follow kung maayo kay mong paminaw sa imong kinabuhi. Kung maayo kang dagan sa imong kinabuhi. Follow Him. Bisan pag daghang kang agian nga di maayo. Tungod kay ang musunod niya, di gayod maalaot. O pagamot yun imong pagtuod niya. Ayaw na tuuhi imong kaugalingon kay daghang kayong bakak ibutang sa yawa sa atong una-una. Tuuhi ang pulong sa Dios. Tuuhi imong madunggan nga kamatuoran, maunay tuuhan. Kaysa diha bitang makristohanon ta daghan kayong iblabay sa tuwa. Kana bang ang tinuod himong bakak? Ang bakak himong tinuod. Pero kung magbasa ka sa Biblia, igsoon ang kamatuoran imo yun ang barugan aron mo gamot yun ka. Kaya ang taong mo gamot yun, malipayon bisag daghang pagsulay. Kanang leaves bitaw, kanang mga dahon nga lunhaw. Kung naambitaw ang tubig, bitaw ang gamot nasa tubig, lunhaw kayo ang dahon. Pero kung wala ganin ay tubig, kung sawan ang dahon, laya. I pray nga walay nangalaya dire karon. Kundi natubigan sa presensya sa Dios, natubigan sa pulong sa Ginoo. Ayaw pasagdi imong relasyon sa Ginoo. Ayaw himuha siyang gamay. Dako kaayo ni siya atubangan sa Dios ang relasyon nato. Ayaw gyud ni gamaya. Igsoon. Kung do naman kay biyaan aron lang maugmad imong relasyon sa Ginoo, biyain na. Para lang ma-develop imong read the word of God, worship Him. Hatag og panahon niya. Ug akong matukod ka sa iyaha. Ang imong kinabuhi, mahimong kinabuhi nga nagbarog diha sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Giripit lang ni nako aron mas mahimo pag yun siyang miti sa matagusan nato. Kung imo na ganing gibulag imong kaugalingon igsoon sa pagbasa sa Biblia, ayaw gyud og dili maghuna-huna gyud ko nga dili madugay mo biya gyud ka. Ug daghan na kayong mga bakak ang moabot sa imong kinabuhi. Muna nga balikon ako at imana imong relasyon sa Dios. Kung nagsugod pa ka, wala may kining pagdawat sa kaluwasan, wala kanang na may timetable ang Ginoo. Siguro karon pa kang naluwas, padayon lang. Kaya pariharata inigbalik sa Ginoo, pariharata ang dugay ug bag-o. At ubangan sa Ginoo sadang magpadayon, igsoon, dunay reward ang Ginoo para sa matagusakan nato. Amen ba? No, alang sa mga bag-o, alang sa mga primero, ikaduha, ikatulo pa karon nga tigom nato sa pagdawat sa kaluwasan, ayaw mo give up. Basin sadyang naibalaan na mo nga nindawat mo ni Ginoong Hesus nga Ginoong manuluwas. Basin do nanay bugal-bugal ninyo, basig naanay mo dili ninyo, naanay mo babag ninyo. Kaya di man yun na nato kalikayan, na ay malipay nga nausab ta, na apoy masuko. Kaysa masuko nga nausab ta, ang yawa, kung mo gamit po na siya tao, tao man ka diha. Ako bitaw, gikan man ko diha, ning biya man ko, ay ning biya ka, kay wani mo atimana imong relasyon sa Ginoo. Kay ako, giatiman ako kong relasyon sa Ginoo, mihangtod ko karon 35 years, ay enjoy nako ang mga benepisyo sa Ginoo sa akong kinabuhi. Asa naman tong uban, nganing biya, perte ng luoya, na dubli ang demonyo nga nanulod sa ilang kinabuhi. Miserable na ilang kinabuhi. Gubot na ilang kinabuhi. Abi nilag malipayon sila sa kalibutan, no.
walay kalipayan sa kalibutan. Ang tinuod nga kalipay na akang Ginoong Hesukristo. So alang sa first, ikaduha, katulo nga nakatigom sa Change nato, Change Sunday. Ayaw ninyo entertaina ang mga negatibo. Padayon lang mo. Kay ang kausaban nga gibuhat sa Ginoo sa inyo, padayon ninyong masinati. Ug makita sa uban ang kausaban sa inyong kinabuhi, ug sila pud mahimong makaambit sa nabatunan nato, mao ni si Ginoong Hesukristo. Tingnan mo kaugalingon, padayon lang. Padayon lang. Padayon lang. Tanay mo, padayon lang. No, padayon lang. Don't give up, don't quit. No? Basta ma-experience naman nimo. Tinuod ba ni? Padayon lang ko. Kung tinuod ni, makita gyud nimo ang buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi. So karon gabi una, akong ipatindog ang gikan sa first Sunday sa Change, ikaduhang Sunday sa Change, ikatulong nga niya karon palihog kog tindog mga igsoon. Diri ka atong primerong simana, ikaduhang simana, ikatulong simana. Salamat sa palakpak sa mga kaigsuonan. Salamat, salamat, salamat. Kabalo kaigsoon, sa first Sunday nato, doon natay 319 ka mga bisita. Ikaduhang Domingo, ang 319, dunay ning balik 170 kapin. Nimbalik sila. Ikaduhang Domingo, doon natay 260 kapin ka mga bisita. Hallelujah! Ug wako kabalo karon third Sunday. Thank you for coming back. Kamo nga nagtindog diha. Balikon ako, listen. Dili aksidente nga naka-appeal mo sa Change nga series. Opportunity ni ninyo nga gihatag sa Dios ninyo aron mabatunan ninyo ang panalangin sa langit. Di lang kanimo kundi imong pamilya, imong paryente, imong mga higala. Ayaw usiki kining opportunity kay basig di na siya mubalik. Kay ako bitaw, television man ko nakadungog sa kaluwasan, sa TV ra, sa TV. Sa dihang nakikistorya ang Ginoo sa ko sa pulong niya, wa na ko usiki ang opportunity. Ako ni siyang gitipigan. Ug ako ni siyang ginarish pagbasa Biblia. Kay opportunity to nako nga gihatag sa Ginoo. Opportunity knocks once. Kung mutok-tok na gani ang Ginoo, ug imong ablihan, imong kasing-kasing, igsoon, mupuyo siya uban kanimo. Balikon nako, ayaw negosike. Gusto ming mag-pray sa imo karon para makapadayon ka. Ligunon ka sa Ginoo ug makita nimo ang buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mga igsoon nga nagalingkod paliko ana sa inyong mga kamot sa atong nagtindog nga mga igsoon. Mahal mo namo kay mahal namo ang Dios. Munang nahigugmas mi sa inyo, nag-invite mi sa inyo tungod kay nakita namo ang gugma sa Dios sa tao. Lord, mga igsoon namo nga nidawat nimo nakadungog sa imong pulong. Ika-primero, ikaduha, ikatulo kay gayon. Niya sila Lord para mo experience pagdugang nimo. Amo silang gituboy sa imong trono sa grasya. Nagampo mi Lord kinatibukan nga makapadayon sila sa mga kami nakapadayon. Ug nasinati namo ang gahom nimo, ang benepisyo sa langit, kalinaw, kalipay, kadagaya, Ginoo. Bisag daghan paming giatubang Lord ing kalibutan na apan ang naa sa sulod namo Ginoo mo nay dili mabayran sa kwarta. Salamat Lord, amo silang gidedicate nimo Lord. Balikon ako, malikon pa sila, makapadayon sila. Ilahan ning ilhon nga opportunity nila nga imong gihatag Lord para makadawat sila sa panalangin sa langit. Panalangin ni sila ilang panimalay, ilang negosyo, panginabuhi, mga estudyante, Ginoo. Lord God, unsa mang mga abuton nila, unsa mang mga pagsulay lang ato bangon, ang ilahang tumanon, ang ilang nadunggan gikan kanimo sa ilang pagpaminaw sa imong pulong. Amo sa gipanalangin tonight, Lord,
Salamat kaayo sila makinabuhi. Ug sa tanang nag-invite kanila, nag-atiman kanila, panalangin nga makapadayon sila Ginoo sama namo. Amo ning pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Pwede mo kapang lingkod. Matag-usa nga naglingkod, palagibutang yung kamot diri sa atong kalag, diri this our inner man. Kinsay mo ingon nga gusto kong mopadayon, musunod sa Ginoo. Gusto ba kang mugamot sa Ginoo? Matuko diha sa Ginoo? Buhata imong parte. Imong relasyon sa Ginoo atimana. As you close your eyes, as I pray, Father, in the name of Jesus, tanang kamot Ginoo gibutang namo sa amo ang kuto-kuto. Di naa diha ang among kalag. And I declare in the name of Jesus, ikaw soul sa sulod nga gibag-o sa Dios. Makabaton kag kalig-on sa ngalan ni Jesus. Magtubok ka from glory to glory in the name of Jesus. Dili ka mubitaw sa Dios sa ngalan ni Jesus. Kundili mong huna-huna, pagbati o pagbulutan, mahimong makonektar sa kabubuton sa Diyos, sa pulong sa Diyos. Lord, I declare, Ginoo, nga matag usa, matag kalag nga niya karon Ginoo, diha sa pagtuo kanimo, makahimo, Ginoo, pag kinabuhi, sa kinabuhi nga imong gipiyal sa matag usa kanamo. Among kinabuhion ang eternal life nga imong gigasa sa matag usa kanamo. Thank you, Lord. Bless every soul tonight. In Jesus' name. Mupadayon, ma-rooted, and ma-build up diha kanimo. Kaya nga nang relasyon na, dili mo undang, kundi magpadayon sa walay katapusan. Bless every soul. In Jesus' name. Amen. Og amen. Woo! Thank you, Lord.